Mga followers o mga igsuon, niya kita karon sa karaan namong balay, no? Kita ninyo unsa kakabos ang atong giagian nga kinabuhi. Karon piskay naman atong mga panimay, piskay atong kuminto, pero tanawa mao ni ang balay nga naghatag og kinabuhi namo. Ako kahilakon ko karong gahuna-huna og gahandom sa ahong mama ug papa kay di aning balaya daghang gyud kog mga memories nya. Wa na sila, lumalabay ra gyud ta aning maong kinabuhi, mulabay ra gyud ta aning kalibutan. Mao nga tambag na ho kamo mga anak kan apa mo'y mga inahan ug amahan, panggaa inyong mga ginikanan kay maabot ang panahon nga mga wara sila ikan ani kinabuhi anya mga wa na sila, mingawon ta nila, makahinumdum ta sa mga adlaw nga sila nakikuban nato diya sa atong kinabuhi. Makakita ta sa ilahang mga sakripisyo, una-una tag giunsa ta nila pagbuhi, giunsa ta nila pagpatubo. Mga matag panahon nga mo uli ko dinhi, mao man ni ang guan nipa nya. Pila ra gud ning baya unya. Naa dinhi ang memory sa gugma ba. Nakato si tatay kay gabasiro man to, mananggiti o gabasiro. Ang paborito jud ni jang imnon kini Bino Kulapo. Bino Kulapo. Mato nila kining Kulapo imnonon ko no ni sa mga gabasiro. Tinuod man na. Pero ang makaraang mga tao, ang Kulapo giisip nila nga Bino nga tambal. Mo nga sa akong pagkabatanon, duha ka ilimnon nga nakakaton po kong inom kay mo'y imnonon sa mga tiguang ikatulo ng tuba, of course na magkanunay ng tuba. Malyo ka katong puti wa man ta kapalit o kining Kulapo. Bisag karong pare nako usahay og magmisa ko niya padong ko parang maratol ko kay daghang tao, mainom ako aning Kulapo, no? Bino Kulapo. Unya isog-isog ni gamay pero madaraman. Ang sekreto jud na ho mainom tag bino matod pa sa akong lolo. Mga tiguang sa una nga kung mainom ko no tag bino di gyud nimo sa gulag soft drinks. Kay og sa gula nimo soft drinks mawa jud ang lasa. Nya ako bugatang lugan gimingaw ko nanay og di tatay ko kamingaw no nila kabihantot karon. Pero moinom ko Kulapo kahinumdum ko ni nanay ni tatay. Mo nga imbitaron mo na nga manginom tag Kulapo. Ayaw gyud sa gulig tubig. Kay kining Kulapo bino man ni makalig-o ni sa lawas tanawa ha. Drama sa una nga Kulapo diwa ispito nga ada siya sidekick nga si Bantol kay nung dumana unya ang asawa ni Kulapo si Mistisa unya dihay kontra si Kulapo bisag kinsa nga kontra ni Kulapo pilde gyud ni Kulapo kay da may orasyon si Kulapo musinggit man to si Kulapo opalok pero ang opalok na binalir na to sa Kulapo malingaw na mi adto asa mi mo tanawa ning karang karaoke. Kining karaoke ha bisag gabok na ni memorable kay ni namo. Saksi ning maong karaoke sa mga panahon nga hilig pa mig drama. Play drama nga Kulapo alas 8 sa gabi sa medias gabi sa DYHP kauban sa mga ramini ang batang bronze. Unya daghan pang mga drama amo ang paminaw. Unya matag panahon nga mutan-aw ko na yung maong karaoke mo bitan wa na ho da ubi. Mo inom ko Kulapo.
Tiwaso na lang na nag-inom kay murag nahubog naman tagamay. Napatay mga gimbaton. To hotdo na lang ni ayaw gyud sa gulig tubig kay og sa kulag tubig og soft drinks mawa ang lasa. So ikaduhang baso na to ni. Mm. Mm. Ayos ang laban. Pino Kulapo. Tatak Pitugo. Bino Kulapo. Oy, tak.